The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. That's in Proverbs chapter 3, verse 1. Verse 2, for length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Colossians 2:6-7. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. John 8:12. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Jeremiah 29:11. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. 1 Timothy 2:1. In Romans 8:18, it says, for I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw dili pa magtutuo, gikinahanglan nga kamugamit sa imong kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Aron ikaw makasalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo magtutuo, a believer, you are commanded by God's word in 1 John 1:9, which we call in English recovery technique. Aron ikaw maibalik sa imong pagkikambitay sa Dios, kinahanglan ang imong paghingalan, pag-admitir, pag-angkon nga imong nabuhat ng mga sala nining adlaw, hinganli ka na, ikumpisal ka na ngadto sa tubangan sa Dios. Kaya ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. Heavenly Father, first of all, we thank Thee for bringing us here once again in this place, primarily to assimilate doctrine from Your Word, which is a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank You, Father, for all that You have provided us in life, our family, whatever we do, all Your logistical grace, provision, and Your guiding hand that leads us to where we are today, dependent upon Your geographical will for our life.
We thank you, Father, for the perfect plan you have provided for our life. We thank you for the eternal life that we received through and by the redemptive work of your Son, Jesus Christ. We thank you for the unique and fantastic spiritual life you have provided for every believer. We thank you for your ironclad guarantee of eternal security and for preparing us an eternal home in heaven. We now pray that you will give us the necessary concentration in the study of your word today, and challenge us, O Lord, to these things, all for your greater glory and honor. We all ask all this in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga kahigalaan, mga suki, mga igsoon diha ni Kristo. Now, we are here today again. We are alert with a clear mind. We are alive. We're still breathing. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, sa kortesiya, o sa grasya sa Dios. Dili kita takos nini. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Kay kini grasya man. Now, sa di pa kita magsugod yun, there are steps that we have to make aron mapuslanon gyud kini atong gihimong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube ubos nining ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry. Unas tanan, the first step that we should make nga gikinahanglan magbaton kita sa atong pagka mapaubsanon ngadto sa Dios, ngadto siyang otoridad. Ikaduha, gikinahanglan ang atong bukas nga panghunahuna, open mind. Ikatulo, gikinahanglan ang atong pagpunting gyud, pagdupot gyud sa pagsabot sa mensahe, pagtutok sa mensahe kung dili ang mensahero. Ang mensahe mo ay isyo ning tanan. So, mo na ikaw, tuloy ikaw upat, ibili na kadto mga tawahan ng mga pangunahuna, mga suliran, o unsa pang mga gumunhap, mga alantuson ba, leave them outside. So, kung imo kining sundon, if you follow these steps, ang Diyos Espiritu Santo will take control of your mind. And timan nato nga God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Busa, mao kini mga pipila ka mga punto nga akong gihisgutan aron matiman-an na gini nato. Okay, padayon kita sa atong tun-anan nga niya pa kita nagadupot taud-taud na pod. The unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaon nga espirituanong panginabuhi sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Now, ato nang hisgutan last time nga kitang mga magtutuo gihatagan o garantiya sa atong labawng makagagahong mga Dios. Iyan natang gigarantiyahan og akan ng puloy-anan dito sa langit. Ngano? Tungod kay kita mga sakop naman sa harianong panimalay sa Dios. We know God is faithful to His word. Matinumanon gayon siya sa iyang mga pulong. He keeps His word. He never lies. O atong hinumduman kanunay, katong iyang napulo ka mga kinaiya. Ang iyang pagkalabawng makagahom sa tanan, ang iyang pagkamakiangayon, hingpit, ang iyang pagkamatarong nga hingpit, ang iyang hingpit nga gugma, ang iyang kinabuhing dayon, ang iyang pagkalabaw sa nga tanan,
Huwag makalabaw kaniya. Ang iyang pagkasayod sa tanan, wala gayoy, wa niya may bawi. Tanan ay bawan sa Dios. His omniscience. O ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit. Sa tanang dapit, anaa ang Dios. O gawas pa niya na siya dili na gayod mausap. He is the same yesterday, today, and forever. O siya kamatuoran. Mo kini ang iyang napulo ka mga kinaiya nga gikinahanglan nga masag-o na gini nato nasilsil na gyud sa atong kalag. Kay mo kini ang Yahweh niining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Kaya ato mangyong tun-an o makatunan kinsa ug unsa ang Dios. So, sa imong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, kini atong gihimo adlaw-adlaw namang yun, mao kini ang makapaugmad sa atong gugma ngadto sa Dios. Makapaugmad sa atong pagtuo. Si Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Maning gisigi natong tuon kini adlaw-adlaw. Nawa ta maghisgot og relihiyon ha. Masig na uban moingog alamada na magkapunta ni laing tinuhuan. Way labot ang tinuhuan o relihiyon ni atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong gitun-an mao lamang ang pulong sa Dios, ang kamatuoran. Okay? Kay mao kini ang paagi nga ikaw makalikay sa pagtuo og mga mini. Kasabot ka? Na may mangutana, unsaon man nato paglikay o pagpanalipod sa itong kaugalingon nga di ta malingla sa mga mini, dili tinuod. Ang tubag, tun-an ang kamatuoran. Kaysa diha nga nagtuon ka sa kamatuoran, di na kamalingla sa mga mini. Unsa? Mao na, we have to know and learn the truth in order not to be deceived by false teaching. Okay, padayon ta atong gisgutan diya sa Episo 1:11 ang atong panulundon, being predestinated according to the purpose. Mo kanay gisgutan diha. Kitang mga magtutuo gimanduan sa pagkinabuhi pinaagis pagtuo dili sa atong makita. Okay? So we believers are to live by faith, not by sight in God's plan while we are still in this world. Samtang niya pa kita suroy-suroy, nagkakinabuhi ni kalimutan na. O gani, we are to live in the light of eternity. Usahay ba? Makalimot tao. Tingali, kanunay na tang kalimot. Nga kita, mga anak na sa Dios. That we are now children of God. Mo'y hinungdan, ingon nga mga anak sa Dios, excuse me, everything has long been set for our own good. Gipahilong na kini, gihanay na kini sa kaniyang tungwa pang tanan. Kay kita, humanta maluwas, sagup naman kita as His children. Diya ka na sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12. So, ang naatay panulundod. Sukad pa niya itong panahon nga kita misod. Okay? Misod sa plano sa Diyos. Of course, sa pagsud nito sa plano sa Diyos, kita nahiusa, nadugtong na kang Jesucristo. Pinaagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. Now, ang tanan nga panghitabo sa ka magtotoo, maayo, is good. What I mean is, everything that happens to a believer is good. Matud pag sa Roma 8:38, God works all things together for good to those who love Him. Diba? And, okay, mutahan na po ko nimo, unsa man nimo paghigugma ang Diyos.
How do we love God? Okay. Ang tubang, by obeying His commandments. Pagtuman, pagsunod, pagtuman sa iyang pulong. Naunsaw man yung pagtuman sa iyang pulong, kuno ka magtuon sa iyang pulong. Na mo na that is the issue diha nga imong makita nga dili kita makatuman sa mando sugo sa Dios kung wa tay pagtuon bahin sa iyang sugo ug mando. Mo na itong gihimo ni adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Ang plano ra ba sa Dios sa atong kinabuhi gisod na diya sa giingon na to gram chip which cannot be changed, di na mausab or altered anymore, di na mausab. So whatever happens to our life, depende ra gyud na, nag-aagad na sa atong desisyon. Kinahanglan atong sabton kana. Whatever happens to our life, all depends on our decision. Kaya ang Diyos, hingpit nga nasayod sa tanan. He perfectly knows everything. Ang imong panguna-una, ang imong mga buhat, ang imong mga desisyon sa kinabuhi. Apan timan nga ang Diyos, dili siya mo tandog. Dili siya mo mangilabot sa imong kabuton. God never interferes your volition. He never touches your volition. Pasagdan ka. May hinungdan, whatever decision we make, kita ra yun. Kita ra ang answerable, responsible, accountable. Nobody else. Why lying? Kita ra yun. Samtagin na. So, Colossus 3:12, yung sa gisulti na po, put on therefore as the elect, pinili sa Dios, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Now, unsa may pasabot ni ining compassion doon? Heartfelt. Kini naghisgo to impersonal love. We can only apply impersonal love after we have developed personal love for God. Kay muuna magyud ang gugma nato sa Dios kaysa gugma nato sa isig katao. Sabtagin na. So, kung maghisgot ta compassion, kinasing-kasing nimong mubati ba ka sa kahimtang ba o gikinahanglan sa usa ka sa isig katao, ang gamiton natong gugma dili na personal. Matud pa sa atong gitun-an na impersonal love ang atong gamiton ngadto sa atong isig kaingon. So, we can only apply impersonal love. Human nato maugman kanang personal natong gugma ngadto sa Dios. Kaya balik ka sa Roma 8:28 sa isulti, and we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Namon na called, eklektos. Verse 29, for those whom He foreknew, kining foreknew, foreknowledge kini, naibawaan na niyang daan. For those whom He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many children or brethren. Now, balik ra ta sa Colossus 3:12. Unsa gisulti diha? Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Now, by the way, kining bowels din yung giskutan. Okay? Tutukan na to ning pulong na bowels.
Actually, ang original word ni nephros. Ang nephros, nagsisgot na og belly, tiyan ba? Or, hubad po nga, splanknon. Apan nephros gatong tukan, bowels. Now, the whole phrase ni bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience, kini nagahisgot bahin sa impersonal nga gugma alang sa tanang katawan. That's impersonal love for all mankind. Okay? So, tiban ina. Now, doon ay duha ka klaseng compassion. By the way, kining hubaro na ito sa Visayan ng compassion, ako ning gihubad o pagkamapuanguron. Mudawat ka niya na? Ano bang mapuanguron? Compassion. Duha ni ka klase. Kaya ang una ni gitawag og genuine. Now, kini genuine compassion, this is one sympathy, mercy, clemency, o uban pa, ingon nga bertud nga tawhanon, human virtue towards another as a result of fulfilling his spiritual life, etc. Nga naay empasiya bahin sa napulo kakasulbaran sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Busa, ang genuine compassion, resulta kini sa pagpuyo sa usa ka magtutuo. So, dito sa operational divine dynasphere, nga diin siya nagatuman sa iyong espirituhan ng kinabuhi o siya napunan sa Espiritu Santo, ginamit kining napulo kakasulbaran sa mga suliran. So, genuine compassion, therefore, is a byproduct of the believer's being inside the operational divine atmosphere, fulfilling his spiritual life, filled by the Holy Spirit, pinaagis paggamit sa 10 problem-solving devices. Now, ano yung ehemplo? Okay? Ang compassion sa atong Ginoo ngadto ni Lazaro kinsa namatay. Si Ginoo Jesucristo niadtong higayuna mi hilak. Okay? Now, wa kay mihilak siya kay naluoy baron dili. Ang iyang paghilak niadto, ibaw ka, ang iyang pagtan-aw sa mga didto atong tungura nga nakita gyud sa iyang pagka-omnisciente na gagamit sa characteristics siyang deity si Ginoo Jesucristo. Wa gyoy kanang pagtuo sila. Wa gyud. Matang si Ginoo Jesucristo mihilak gyud siya. Pagkaluoy ni mga tawana. Okay? So our Lord Jesus Christ had compassion on Mary Magdalene nga unsa kinsa she was engaged in adultery. Di ay compassion si Ginoo Jesucristo. Unsa gisulti ni Ginoo Jesucristo kaniya ni Magdalena? Go and sin no more. Nakaw, ayan na pagpakasala. Ang atong Ginoo had compassion on the woman dito sa Atabay, in the well, who was fetching water. So, mo ni mga ehemplo sa pagkamupuanguron ni Ginoo Jesucristo. Okay, mo ito'y genuine. Ikaduha, ang tuto si ikaduha nga matang sa compassion. Ang gitawag og pseudo or fake, mini ba? Giingon na ito, nisbinisay plastic. Okay? So, kining ikaduhang matang sa compassion pagkamapuanguron, pakitang tao, manigingon nila. Dili ni resulta sa doktrina. Resulta kini sa pagdasig sa iyang kinaiyang mga sasala.
Kasabot ka? Resulta, it's a result of his old nature's motivation, not a result of doctrine. Now, he is one who practices, ang nag-practice na ini is a carnal believer. Nag-isgoran tayo ni magtotoo. No, I'm not talking about unbelievers. Believer kinatong isgutan. So, one who practices this is a carnal believer. This is a result of the old sin nature's power. Gahom. Mo ina'y naga-kontrolar sa iyang kinabuhing Kristohano. You see? He is out of fellowship. Nahigawa siya sa pagkikabitay sa Diyos. Carnal man. By the way, ang talaga ni ipaklaro usab kanimo, sublion nato nga duha mga klase lagi magtotoo, carnal or spiritual. Kanus ang magtotoo makarnal? Makarnal ang sa ka magtotoo sa diya nga siya mubuhat og sala. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Okay? Inigbuhat yun yung sala, out he goes. Out of fellowship. Mahigawa siya sa pagkikabitay sa Diyos. Tuwan na siya sa gawas. Gawas sa operational divine sphere. Tuwan siya sa cosmic system ni Satanas. Okay? So, carnal siya. So, kung mo pakita siya siyang compassion pagkamupo ang oron, kana plastic, dili na tinuod, fake, managingon, mini. Okay? Karon balik na punta sa Colossus 3:12. So, as those who have been chosen, eklektos, to those who have been chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Natutukan nato ka ng put on, induo. Okay? Isulob. Put on a heart of compassion. Now, by the way, ang Biblia, gisuwat kini sa iyang original nga pinulungan. Unsa may original nga pinulungan sa Old Testament? It was originally written in Hebrew. Ang uban nga portion ini Aramaic. Okay? Katong bungat ni Ginoong Jesucristo na ay mga verses diya sa Biblia nga he used Aramaic language. Apan sa Bagong Tugon, New Testament, this was originally written in Greek, sa Griego na pinulungan. Okay? Paglabas na nimo sa imong panumduman. And kini atong pagtuon, by the way, pagtuon sa pulong sa Dios, it is through its original language. Kung balikon, kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, riiko kini. Pagpalanog na lang ni, parihar lagi ni gitandit na ito nga mitangka na lang sa lamisa, niya may kaon na lang tadayon ni ini. Kaya diyan ay nag-andam ni ini. Nga mo ay gamit sa Dios sa pagunsa. Paghubad, kanang interpret sa mga buot ipasabot sa Dios sa iyang pulong. Okay? Kaya ang unsay na imprinta gud sa Biblia, by the way, the printed pages sa Biblia, nasuwat ka na, kumikan sa paggahom sa Espiritu Santo ni atong nagasulat. Kaya narabay uban nga pilsupo mayo, di kong tuo sa Biblia kay sinuwat man ang tao. Na maupod na balikon po na itong pangutana sa kinsa man day musuwat. Iring o iro, kinahanglan tao musuwat. Kay ang gipunting niya na, mauman ang tao. You see? Ang tao gigamit sa Dios. Kadtong nang gisuwat, kadtong mga
ang uban mga propita baron sa diha mga farmers, mga kanlaing mga profesyon sa kinabuhi magipili sa Dios pagsuwat. Ang Espiritu Santo mo ay nagalamdag kanila unsay isuwat nila nga mao ang huna-huna sa Dios. Okay? Mao nay kanang inspired by the Holy Spirit. Diba kanunay nato ng litok diha sa atong diha sa Timoteo, 2 Timoteo 3:16-17. Unsay gisulti diha? Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios. Gipaginhawa. Kanang God breathe. Okay? O may kapuslanan alang sa pagpanudlo mo to, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, all of this, etc. Mao na nga gigamit ang tao sa pagsuwat sa Biblia kay tuyo niya na nga makabasa, makatuon ang tao sa huna-huna sa Dios. So mao na nga kining ato karong gibuhat mo kini laging pag kana pahimulos na yaning giandam na nga of course ang recipe was prepared by God the Holy Spirit niini kung ato itandi sa pagkaon. You see, the recipe is perfect ug katong gipanggamit sa Espiritu Santo gitugahan sila sa unsay isuwat aron masabtan ug matun-an, makatunan sa tao. O okay, so the New Testament was originally written in Greek, and mao ni atong pagtuon through the original language. That's why usahay mo ingon kita corrected translation. Kini nagpasabot nga gitun-an nato ang pulong sa Dios by studying it through its original language. Kasabot ka? So, mo ni nga itong method of studying God's Word in His pinagi sa gitawag og ICE method. I-C-E method. I stands for isagogical. C stands for categorical. E stands for exegetical. Okay? Isagogical, the study of the Word of God through its history. Categorical, study of the Word by categories, and studying the Word of God by exegesis, by studying the original language when it was written. Kasabot ka? So, morning, kitang mga Kristohano, gimanduan sa pag-angkon to possess knowledge. Not feeling, dili ang pagbati lagi. Although we cannot ignore feeling, feeling is only supposed to respond. Ang function good sa atong pagbati, maura ang pagtubag. See? To respond to what is in our mind. Kung saan niya itong huna-huna. Ang pagbati should not be controlling our life. It should be the mind to control our life. Di man ina na. E kung control na ito, mao nga itong pagbati, then we are in trouble. Tinood yan. Mo ito kanunay na kung ihimplo ni mo nga, dihay panahon nga, nagsangyaw kami, we evangelize in one of the provincial and city jails dito sa Pilipinas. O mao itong dihay usang nangutana nga akong gipangutana nga nganong ni amang ka, nganong napriso ka man din mao kana mo kadto kanang nakapatay og tao siya kuno mo na akong gipangutana dayon sa imong pagbuhat niadto unsa imong gigamit usahay marag ning pilosopo po siya may sundang ko gigamit dili na boy buhaw na kung buti masabot unsa may imong gigamit sa imong pagkatao sa imong pagbuhat niadto sa pag kanang buno sa usa
kay suon o kanang isikataw nimo sa may imo gigamit. Gagamit mo ko sa akong pagbati. Isi. Unya, sa imong pagbuhat niya to, nagunahon na ka ba? Awa, yun, kalimot yun ko. No, mao na. Mao na yung ipasabot nimo na once your feeling is the one controlling you, then you are always in trouble. Nawa man po talaga mo ingon nga di na lang ka mo gamit sa mong feeling kay inatag mo na sa Diyos. Apan, ang tinuod laging function sa imong pagbati is to respond lang. To respond to what is in your mind. Kung siya na sa imong na, mo na iyang tubagon. Dili kay siya mo una magdumala. Okay? Kasabot ka? Now, sa atong pagpadayon din spiritual momentum. Ano sa ning spiritual momentum? Aning atong pagbuylo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang spiritual momentum will only function as we continue in our study on a daily basis. Iman yan na. Spiritual momentum only happens kung magtuon ka sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Di mahitabo kung siniman na binuan tinuig, way epekto. Okay? So as we go on our spiritual momentum, we're going to learn a lot of doctrinal principles, daghang mga prinsipyo sa doktrina. Kini mga prinsipyo nga itong pagkaisutan, mahinungdanon kayo kini to follow when it comes to kanang pagtubo diya sa espirituhanong panginabuhi. Mga prinsipyo man nga itong gipang kanang hisgutan, the principles behind all these texts or kanang mga chapters and verses o mga unsa ba diha sa pulong sa Dios, you see. So also we must know, kinahanglan atong matngunan nga ang Kristohanong matang sa pagkinabuhi, otherwise called spiritual life, dili nato makinabuhi in the human method. Dili yun nato magkinabuhi ang spiritualong kining atong gisgutan nga unique spiritual life of believers. Dili in a human method. Dili. It can only be lived, paminaw, kini makinabuhi lamang nato pinagi sa Dios nun nga paagi. Timan ang kanang definition sa Christian way of life. Kung balikon, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it demands a supernatural way of execution. Kaya ang Diyos nagamando kanatong mga magtotoo to be doers of the word. Nga mubuhat kita, mutuman kita sa pulong. Dili lang kay kuto brata sig pabinaw, tigpamati sa pulong. James 1:22. Gani, ang pulong sa Diyos nagaingon, whatever we do in word or deed, ikinahanglan nga buhaton nato kana in the Lord Jesus Christ's name, sa iyang ngalan, giving thanks through Him to God the Father. Ang pulong sa Diyos, kaalam sa Diyos. Okay? Huna-huna sa Diyos. Isaiah 55:8 and 9. Ang kaalam mao'y makapalig-on sa usa ka manggialamon nga tao. More than 10 rulers who are in a city. Matod pa ka na sa Ecclesiastes 7:19. Ang Hosea usab nagaingon, sow the wind and reap the whirlwind. Ang pasabot niini ang prinsipyo o kanang doktrina nga gibasihan ini mo kani ang law of volitional responsibility. Sabi di siya balaod kini sa tulubagon sa atong kabubuton. Okay? Ang atong responsibilidad
nga atong resulta ba sa atong pagbuhat o desisyon gikan sa atong kaugalingong kaubuton. Now, di ba niya ang Kolosas 3:12 lagi nag-ingon og chosen, eklektos, pinili. Okay? As a chosen people, saved person, or as a chosen, saved person, gisangkapan kita sa Diyos niining mga butang eternal life, unsa pa? Union with Christ forever, unique spiritual life, 10 problem-solving devices, spiritual skills, faith rest drill, unsa pa? Escrow blessings in time, dying grace, escrow blessings in eternity. Mo ni pipila lang sa atong mahinumduman. At tanan nga mga magtotoo, okay? Tanang tao nga mituo na kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Luwas sila o gihatagad sa Dios niini atong gipangisgutan. Ang iyangan gani gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Unya ang verse 12 diha nag-ingon, so as those who have been chosen, pinili of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. All these virtues, kini mga mithi mong kini. Mo ba na Visayan sa virtue? Oh, okay. Ato na lang yung virtues. All these virtues nga itong gipang bat-bat din atong gihisgutan. All these virtues mentioned diha sa versikulo 12 cannot be worked on, dili mapinangkamutan, dili pinaningkamutan, but kini resulta kini, byproduct kini sa imong spiritual momentum sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. So diya sa protocol nga plano sa Dios, operational divided as fear, done as unto the Lord. Himo kini gibuhat, himo alang sa Dios as unto the Lord. Now, unto this 1 Corinthians 5:7, clean out the old leaven so that you may be a new lump. Okay? Just as you are in fast unleavened. As you are in fact unleavened. For Christ, our Passover, also has been sacrificed. At turigod ta sa Deuteronomy chapter 15 verse 11, Old Testament. Nagaingon kani, for the poor will never cease to be in the land. Therefore I command you, saying, you shall freely open your hand to your brother, to your needy and poor in your land. Colossians 3:13, bearing with one another, kining bearing dinhi, mag-inantusay sa usa-usa. O ang original nga Grigong pulong dinhi mo ang anikumai. Anikumai. Bearing, mag-inantusay sa usa-usa, bearing with one another, and forgiving each other. Whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Now, by the way, ayun na ginikalinti ha, na kitang mga magtotoo are supposed to live by faith, not by sight. Besides, gimanduan kita to live in the light of eternity, to live our life as if today mo murag karon adlaw mo ay katapusan to dinis kalibutan. We live our life as if today is our last day on earth. Now, we should now be standing strongly. Ligo na gyud ang atong pagbarog diha sa doktrina sa personal sense of destiny. Ano sa man ni paghubad sa Visayan?
doctrine of personal sense of destiny. Doktrina kini pagtulunan kini sa Biblia bahin sa imong personal nga kasiguruhan sa imong pagdadangatan. I think that is as far as we can go. Pag binisaya nini. Personal sense of destiny na hibaw na asa ta mudangat human tamubian ng kalibutan na. Kay mo naging personal sense of destiny. So, mga tanong ko nibo, naa ka na ba ni ini? Nagsinati na ba ni mo kining personal sense of destiny? Ikaw mismo. Mo na ang tubagon ni mo na. Dihas versikulo 13 sa Colosas 3 atong basa di palang dugay atong balikon, bearing with one another. Kining bearing with one another mag-inantusay sa usa-usa. Kini ang kahulugan o giving tolerance and applying impersonal love. Kada bang paghatag nimo og pagsabot o pagtugot o ang paggamit nimo sa impersonal love. Diba niya? Kung bahin na sa gugma nga to si katao, gitawag ka na gugma impersonal love. Apan kung bahin kini sa gugma ngadto sa Dios, atong gugma ba? Ngadto sa Dios, mao na personal love. Okay? Okay. Balik ta niya itong tolerance, giving tolerance, paghatag o kanang pagtugot. Okay. Ang tolerance is only related to believers. Okay? Tolerance is applicable only to believers. Alang lamang kanatong mga magtotoo. Alang sa mga di magtotoo, for unbelievers, it is impersonal love, not tolerance. Kasabot ka? Kay bahin sa impersonal love is tolerance. Okay? Inomdumi, nga duna usab mga kanang maluyahon nga mga magtotoo. There are weak believers just as there are strong believers. Now, dili kinahanglan nga imong i-condemn o imong hukman kantong mga weak believers. We should guide them instead. Ato silang agakon, giyahan. We should guide them, lead them to plug in doctrine. Nga unta maka-amgo sila sa kamahinungdanon, kabililhon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hindi kinahanglan nga magpakita ka sa pagkamapahitason. You should not have arrogance, inconsideration, inconsiderate ka niya itong mga maluyahon nga mga magtotoo. We should have understanding. Kinahanglan sabto na to sila. We should have consideration and tolerance niya itong mga maluyahon pa nga mga magtotoo. You see, kinsa man tong mga magtotoo nga dili makagamit og tolerance. Those who are intolerant are legalists. Mga legalista nga mga magtotoo. Now, diya sa versikulo 13, nag-iingon kini, bearing with one another, being tolerant. Mo na. Being tolerant ka nang buot pasabot. Kita mga magtotoo, gimanduan to study God's word and promises for our moment-by-moment use in our spiritual life. Kaya kina atong gihimo, adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, kini alang sa atong gutlo por gutlo, moment by moment nga paggamit alang sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Aron ma-ligon, we will not become weak believers, kundi strong believers. Now we, being chosen of God, holy and beloved, ought to put on a heart of compassion. Kailangan magsulob kita. Yan ang kasing-kasing sa pagka-mapuanguron, kanang pagka-masinabdanon, pagka-mapaubsanon, kanang
maaghop o ang pagmapailubon. Kini may buot pasabot nining Colosas 3:12. Now, Colosas 3:13 mo nagingon diha, bearing with one another and forgiving each other whoever has a complaint. Now, kining forgiving, ang original nga pulong Greek word is aphiemi, forgiving each other. Now, ang forgiven, kadtong gipasaylo, it's, the Greek word is karitsumai, forgiven. Okay? Now, Ephesians 4:12, for the equipping of the saints for the work of service to the building up of the body of Christ. Aron maglig-on sa katukuran o gitukod kanang gi-organize inon na nato gitukod nga lawas ni Ginoong Jesucristo. Isaiah 43:25, even I am the one who wipes out your transgressions for my own sake. So, balik tas Colosas 3:13, bearing with one another and forgiving each other whoever has a complaint, kanang mo reklamo against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Now, ang atong Ginoo mangutana kanimo magtotoo. Kung pangutan-on ka sa atong Ginoo, our Lord will ask you, believer, do you love me? Unsa may mong ituba? Of course, mayong kag, oo, Diyos. Oo, Ginoo. Nahibaw ka nga, nahigugma ko kanimo. Gihigugma ko ikaw, Ginoo. Now, unsay bersikulo nagbahin ining paghigugma sa Dios? We love Him because He first loved us. Ato siyang gihigugma tungod kay siya man ang unang nahigugma kanato. Now, diya sa Exodus, bali ato ta sa daang tugon, Old Testament, Exodus chapter 20 verse 6, unsa gisulti diha? But showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Now, mao ni open secret alang kanadto mga magtotoo nga ato magamit sa atong kinabuhi. Keep my commandments. Second Chronicles chapter 7 verse 14. And my people who are called by my name humble themselves. Kay kadto ra mang humble, kadtong mapao-obsanon, maoro may matudluan. They are the only ones who are teachable. Ang mga pahitason, dili sila matudluan. Cannot be teachable. Okay? Prinsipyo na. So, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face. Kining, seek my face. Be positive to doctrine. Ang mga pasabot. And seek my face and turn from their wicked ways. Na, mo na rebound. Turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, by the way, taliwala sa mga suliran, mga pag-antos o mga kasakitan ba sa kinabuhi. Atong pangutanon itong kaugalingon. Kumusta naman ang akong espirituhan ng pagkinabuhi? O what is the status of my spiritual life? Kaya mauro ba ka na ang main issue in life? Okay? Kasabot ka? I'm talking to you, fellow believer, nga
in the midst of problems, tribulations, testings, problems in life, let us ask ourselves, how is my spiritual life? What is the status of my spiritual life? Iman ina, mao kanay kanang bottom lining nun ta, the main issue in life. So, regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. Kinahanglan masayran na nato. We should metabolize Bible doctrine, tuuhan, hangpon, dawaton, o gamiton sa atong adlaw-adlaw panginabuhi ang pulong sa Dios. We should metabolize the Bible doctrine that we learn pinaagi sa teaching ministry sa Dios Espiritu Santo. Building up the body of Christ. Mao kinigingon sa Efeso 4:12. Now, Efeso 4:14. We should study God's Word so we will no longer be tossed here and there. Dili tayo pasapasa na lang kanang na. We will be tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine, by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. O ni, ang buti pa sabot nga. Maglikay kita sa mga mini na mga pagtudlo. So, unsay paagi nga dili ka malingla sa mga mini, ang pangutana nga imong ipangutana sa imong kaugalingon, what do I believe? O ni una, unsay akong gituuhan? Unya, sunod nga pangutana, why do I believe it? Nganong ako man ang gituuhan? Ikatulo, where can I find it in the Bible? Asa man ako kini makita sa Biblia? Kining tulo, mo ni Yahweh. Well, of course, di lang kay maulan ay bugtong yung Yahweh. That is just to give you a clue. I mean, not clue, but a cue. Okay? Sayop tong clue. Just to give you a cue unsaon nimo paglikay nga ikaw makalingkawas. Yan na malinglahon nga. Kini ko kalibutan itong ipuyan, malinglahon. This is a rotten, dying world. Kita na nimo unsay mga panghitabo ng kalibutan na. Every day, gibombardyuhan kita sa mga fake news, sa pa mga daotang mga balita, mga makuyaw, antol mga tarantar na. Of course, kung ikaw walay pulong sa Diyos, dali ra kang matarantar. You will be kanang paniki. Maparanoid yung ka. Ngunit hagit ka na to. Nga ikaw nga magtutuo. Imo kining tahas nga imo kining kanang paambit ngadto sa imo mga isig ka ingon, mga higala nimo nga di pa mga magtutuo, imo silang sangyawan. Mao kini ang atong tahas, atong responsibilidad ngadto sa Dios. Kay kita mga representante sa anak sa Dios. Kasabot ka. Nakalimot na kaniya na. Mga anak kita sa Dios. Na kita tahas nga tulumanon. Unsa man nato pagbuhat, pagtuman sa tulumanon kun wa man lagi ta magtuon sa kamatuoran, sa pulong sa Dios. Mao ni hagit kini kanatong tanan. Karon lagi panahon namon ni panahon nga magbarog na ka. Magmalig-on ang imong pagkakristohanon. Aron kita makakinabuhi gayon. Yan ang matang sa panginabuhi nga ginganlan nato dili kasagaran nga espirituhanong panginabuhi sa mga magtutuo kang Ginoong Jesucristo. Unique spiritual life of believers in our Lord Jesus Christ. Mupadayon kita sa paghisugot nini o magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining grasya nga among ipaimuslan. Panahon sa ang pagtuon sa imong balaang punong. Salamat o Diyos nining matamis nga higayon.
nakigambitay kami sa imong kamatuoran, mao lamang kini ang kalig-on, kabaskog, o among hinagiban, among magamit, batok sa among mga espirituhanong kaaway o Diyos. Ligon na kami kanunay sa pagbarog sa imong kamatuoran. Kay karon na ang panahon gayon nga baruganay na gayon. Hugwa na gayon lingi-lingi sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Padayon kami sa pagsibog nga to sa unahan. Onward kami nga imong mga sundalo. O busa o Diyos, ligon na kami kanunay, dasiga kami, hagita kami sa pagpadayon gayon, sa pagtubo diya sa imong mga pulong. Salamat nining Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, panalangin kining maong ministry. Ay mo kining gamiton ng Diyos sa pagpakailap pa, pagsangyaw sa imong maayong balita sa kaluwasan o sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.